Kanang jukiron og yaga-yagaon. Kanang jukiron, kanang usahay kanang joker bitaw kayo. Nga sa atong sa grupo, mingawon kita ning asa ra man to siya. Ay, asa ra to si aw kayo. Lahi pod ning yaga-yagaon. Unsa man ning yaga-yagaon? Kuyaw kaya ning yaga-yagaon kay mga kapaglaom kag. Kanang daw sigigsaad. Mualagad lagi ko sa Ginoo pila sa tuwa diri kahimo aning false promises. Dili tanan nga nagtawag kanako Ginoo makasulod sa gingarian. Remember, ang bakakon, ang mangingilad, ang dili tinuod, di makasulod sa gingarian sa Ginoo. Suponyas 2:3, pangitaan ninyo si Yuba kamontanan mga maaghop sa yuta o nagtuman sa iyang mga tulumanon. Pangitaa ang pagkamatarong, pangitaa ang pagkamaaghop, tingali. Ako gi-highlight mga kapaglaom, pagataguan kamo sa adlaw sa kasuko ni Yuba. One day, God will reap everything. Ingon ra bang Ginoo, vengeance is not yours, it's mine. So, warning mga kapaglaom, pangutano ito kaugalingon, naabot hambugiro nga mata. And number 2, karong gabi mga kapaglaom, is kining lying tongue. Okay ha? Number 2 sa listas Ginoo, kining bakakon nga dila. Okay. Unsa maning bakak mga igsoon? Okay, it simply says, simply defined, a lie is a statement or act. Okay, binuhatan that is made or carried out with a deliberate goal of deceiving or misleading. Okay, kanang pagpangilad or pagsukwahe or paglinlang mga kapaglaom. Mauna ang pagpamakak. And then, according to Isaiah 59 verse 13, nagingon mga kapaglaom, lying involves intent. Kanang tinuyuan, conceiving and uttering from the heart. Okay, so ang pagpamakak, naagi na sa kaugalingon nato. Giplano na sa hunahuna nato para kabantay mo mga kapaglaom kana bitong kasabanana na ka. Kabalo na ka nga late ka pag ulis yung balay niya kasi mamang papa siguro sugko kayo o nagpaabot sa imuha niya wa ka nitunga sa eksakto nga oras. So padulong pa lang ka sa inyong balay, nagpurma na ka, unsa kay akong isulti ni sa akong asawa ni. Unsa ka akong isulti sa akong teacher ani. Unsa ka isulti na ko sa akong boss, mama o ginikanong, unsa pa bakana din ha. Diri pa lang daan, the intention to tell a lie is naanas kasing-kasing. So, a lying tongue is second sa dili gustos Ginoo. Okay, unsa man ning klases mga pagpamakak, mga kapaglaom. Number 1, outright deception. Kana bitawng harap-harapan kang sultian ning suon, kini mas nindot lagi ni. Excuse me po. Kini nindot lagi kini. Kuha lagi ni, palita lagi ni, sulod lagi ani, di lagi ka magmahay, pero in the end mga kapaglaom, total deception or mas scam radayta. Tanawa, na example mga kapaglaom, Genesis 3 verse 4. Ang bakak o panglinglang o pagpangilad sa serpente sa yawa ngadto sa babae. Ang ingon sa Ginoo, Adan, Eva, you can eat anything inside this garden. You can eat anything of the fruit of the tree bisag unsa diri except kining naas tunga. Naabi apoy bata mga kapaglaom. Nga nangutanan ako, Pastor, ngano gibutang magitus tunga gyud? Di ba, Pastor, kung akong mama, kung di gani ko pagkaunon og tinapay, ibutang gini ang tinapay dito kasi pinakalayo. Pero nganong ang Ginoo nga di niya pakanon, diya magitus tunga. Guwapo sa kong pangutana po sa bata, it's a sincere question. Pero nganong gibutang sa Ginoo sa tunga, mga kapaglaong, kay para di gyud, number 1. Para di gyud nato malinlam itong asa gitong dapita ganito di pakaon sa Ginoo, gibutang gyud sa tunga para makabla kining nasa tunga. Okay? Number 2, we know mga kapaglaom because it is a test. Test yun niya because God loves us and love requires obedience and a choice mga kapaglaom. And so, ingon ng serpente, taka malang kataon. Iba, sulay lagi ni, gilikos-likusan naman ginako ni,
Kao lagi ni, and your eyes will be open. Ingon ang Ginoo, as soon as you eat, you will surely die. Ingon ang Yawa, you will not surely die. Mga kapaglaom. Tanawa, sa dihang gikaon sa babae, uy, ingon babae, nindot po rin, no? Bit po siyang adan po. Ingon siya, honey, love, kanaga ni ining apple. Pagkaon, abot og apple ba itong mga kapaglaom? Basta kay wa man di man gyud po to apple po. Pero definitely ang Bible nga nag-ingon, it is the fruit of the knowledge of good and evil. So it's not an apple. Pero it's not in the Bible. Magkapagpangutan-on ko ninyo. Pastor, unsa man to nga prutas yun? Kabalo ba mo? Lagmit lang nimo kapag it's not in the Bible. Pero para sa kuha, durian gid to gyud. Nganong durian? Kay tanan nga involved sa sala mga kapaglaon, dunay consequence. Ang babae, dunay consequence pagpanganak. Ang lalaki, pinaagi sa singot, makakaon siya. Ang bitin, gi-appeal po. Mas labaw na siguro giputong prutas mga kapaglaon. I think, sa una, ang durian, walay tunok. Di ba, kabantay mo? Nga ang durian, ang tunok ng gawas after the fall, mga kapaglaon, ay natingala sila, bugnaw na ang panahon, ng gawas ang mga thistles. I believe, mga kapaglaon, kay matod pa nila, ayaw ba kasi matingala mo, dili to daw kuan, ingon ni Pastor Brian, dili daw to apple, durian gito to. Pasi inyo na po ni panabi po na, pero para sa kuha ba? Why? Because durian is the king of the fruit. Okay ha? King of the fruit. Ingon pag gani sa Amerikano, kining durian, no? Durian is like eating ice cream. Eating durian, ingon pa niya. Eating durian is like eating ice cream inside the CR. Maori ginada na mga pagdagang di ganahan og durian, pero lagi uban mo ganahan og durian. Pero mga kapaglaom, deliberate deception, igsoon, outright deception, unang form of lie. Now, kung maingon kay taglay, di ba, ang pangutana po, wa man lagi namatay lagi pastor si Adan o si iba. Don't you know mga kapaglaom? Because of that, pila ka years later namatay si Adan. Adan was more than 900 years. Eve was probably less than 900 mga kapaglaom. And so dito na sipiat ang bitin, ang yawa, ang demonyo. And so, nasipiat sa dito. It is a lie, outright lie mga kapaglaom. Next, number 2. In next example mga kapaglaom, the Lord said to Cain, where is Abel, your brother? Di ba kamantay mo, sa dihang nakapangkasala na sila igsoon. Sugos Ginoo. Nga kwan yun, kining halad mo, paghalad, acceptable or kabalo sila mga kapaglaom, nga when it comes to halad, okay, when it comes to halad, dapat naagyo'y dugo. And so, napakya si Cain atong panahon ng mga kapaglaom. Tanawa, nanapoy mo ingon mga kapaglaom nga, nganong magbuot man ta, pastor, kanya-kanya man ta kaluwasan, total, ang imong gialagaran nimo Ginoo man, Ginoo mapugo, padulong na sa langit tanan. I tell you mga kapaglaom, karong gabi, there will only be 2 people in this world inig-abot sa panahon mga kapaglaom. Katong nag-2 months balaod sa Ginoo, katong nagbutbuot mga kahago na ko ani ako ang ngano magawat-awat magito sa kong igsuon. Kini si Abel kay magbalantay man sa karniro, of course makahatag to siya ngano man day magbuot day kadi ay. Total Ginoo ra man ni. Magbuot day kag pinaka the best na ko nga watermelon. Pinaka the best na ko nga durian, pinaka the best na ko repulyo, gihaguan man ako ni ako pa man ganining guguna-gunahan, siya rog di ko dawaton sa Ginoo. Remember, isara ang ilang giampuan mga kapaglaom. Ginoo ra. They were looking at God, they were worshiping God and praying to God. Pero hindi, no, sinaytabo. Okay? Another point mga kapaglaom, you have to, ang ingon na Ginoo, to obey is better than sacrifice. And so, niampo na si Abel. Pag-apo ni Abel, Ginoo, answer my prayer. Please accept my offering. Gidawat sa Ginoo. However, si Cain, ingon sa Ginoo, ay biyag pakulawi, ako biyang kamagwangan, ha? Please, tubaga po tao ng akong pag-ampo. Not, mga kapaglaong, wala gidawat sa Ginoo. Busa mga kapaglaong, kana ding ato ang mga pag-ampo, pag-alagad sa Ginoo. Dili gani na haom sa Ginoo. Dili gani na mao. Kabalo ba mo? Lahi po ba yan na? Ingon pa sa Biblia, kinsa tong nagatuman sa ko, pero wala iyang kasing-kasing. He is a liar, and the truth is not in him. And so, Cain was a liar. And so, mga kapaglaom, pagkyasgi kay siya. And so, deliberate mo na siya, outright deception, bold-faced lies. Gano'n, magipangutan sa Ginoo, sa dihang gisdunggam na niyang manghod. Okay, ingon na Ginoo, Abel, where is your brother? Where is your brother Abel? Cain, asa man imong igsuon? Asa man imong igsuon? Ingon sa, wa ko kabalo.
Am I my brother's keeper? O sa may yayo ko, kuya man kako, pero nga nung imo man kung gamuram ko yaya. Okay? Didto na igsuon, kabalo biya agad asa niya gitaguan, asa niya gipatay, si Abel. Okay? Kabalo siya, but he said, outright deception at tubangan si Ginoo, telling a lie mga kapaglaom. I don't know, Ginoo. Ikaw siguro pangita dito. And you know what, mga kapaglaom? Nakapirtigyan. He became the first murderer. Next, making false promises. Tanawa, ang example ni Pharaoh, mga kapaglaom. Ingon ni Moses, pagausan na lagi ng mga anak sa Ginoo diri sa Egypt, lagi Egypto. Pagausan na sila, and nothing will happen to you. Ingon sa butlang, kung kaya na nako. And so, gitagaan sa Ginoo og mga plagues. Pag-abot sa primerong plague, mga kapaglaom, yan. Ingon sa, sige, panghawa na mo. Pero right after that, nigahi na po diyang kasing-kasing. Hantod mga kapaglaom sa ikapulo nga plague sa Ginoo, which is the death of his firstborn son nga musunod kang Ramesses nga mong Pharaoh sa Egypt. And so, making false promises. Pila sa tuwa diri nahulog aning kategorya diwa aning mga kapaglaom sa pagpamakag. Kanang daw sigigsaad. Mo 10% or more na lagi ko, pastor. Mo alagad na lagi ko sa Ginoo, pastor. Mo apil na lagi ko sa care group lagi. Karong Wednesday na lagi. Mo apil lagi ko. Mo alagad lagi ko sa Ginoo. Pila sa tuwa diri gahimo aning false promises. Are you like Pharaoh, mga kapaglaom? Kabalo mo siya nahitabo ni Pharaoh? Namatay gid ang iyahang anak. Please, do not let that happen to you, mga kapaglaom. Please, making false promises, dulumtanan at ubangan. Sige, number 3, kining flattery, kining yaga-yaga gani, mga kapaglaom. Ingon pa diri, sometimes lying takes the form of a flattery. Pila diri isas kamot siguro mga kapaglaom nga nakikailang nga grabe kaya gayagaon. Okay, narabay duha ka differentiation ani mga kapaglaom. Kanang jokiron og yaga-yagaon. Kanang jokiron, kanang usahay kanang joker bitaw kayo, kanang sige it will make people laugh or fun mga kapaglaom. Nga sa atong sa grupo, mingawon kita ning asa ra man to siya. Ay, asa ra to si aw kayo. Lahi pod ning yaga-yagaon. Unsa man ning yaga-yagaon? Psalm 62 verse 4 defines as falsehood the attitude of those who bless with their mouths, but inwardly they curse. Kuyaw kaya ning yaga-yagaon kay mga kapaglaom. Kay kining yaga-yagaon, kita na nga gahirig ang balay pagbisita kay para lagi daw madawaton siya. Mingon, oy te, pag kanindot niya, gahirig ang balay ha? Murag hapit na lang, tayhupan na lang sa hangin, matumba na yun. Pero pagsulod, ingon dahil, uy, pagkagwapuha sa balay ni mo, uy, gamay na lang yung kulang, ginani ma. Tundukan na lang yun mo, diri, mura na ginig mall. Igsoon, napay usahay nga, nagkanamuritsing ng bata, diri, halasipon pa, diri. Huy, kagwapa sa imong anak ni mo, sister. Huy, kagwapa, nagkamuritsing din, diri, nagkakalkag na diri. Yaga-yagaon kayo, mga kapaglaom. Hala, labi na rabagi ng Pilipino. Grabe kay sa gitawag gani kanabitaw magsige bitaw og pangnungog to the point nga flattery na gwapo kay sanan imo pitin nimong kalbaan ni kinimo nya kabalo gyud ni siyaok giga paghuman ni imong kanta dahil pagkanindutas imong tingog pagkanindutas imong tingog grabe jud kay sanan makalilisan pero paglakaw nimo but na lang gyud kato. Igsoon, flattery can be a form of lying. And in Psalm 76:36 and Proverbs 26 verse 28, likewise, parallel, ang lying igsoon is paralleled with flattery. And so, hinumdumi, pila sa atuan ni matintal ni. Okay? I am always, kanabitaw din sa amuang distrito, mga kapaglaom. Di na tulayon ng istorya, nakadungob yung kinigyod si Pastor Brian, usahay ni yagaon. And you know what? Every time I hear that, hala, kibasig mo over ng atong joke to the point nga it is detrimental, sakit na di ay sa uban. So pasaylo at taon ko. Mga kapaglaom, kinsa ka, ikaw ba ka, yaga-yagaon ba kahata? Di ba niya usahay ka na bitong jokiron?
Kaya usahay sa joker ba ang igsoon makaingon tama gyud. Grabe makalingaw pa din na ingana din no. Makakatawa ta, makaingon tag tama. Pero this flattery, bisag dili sakto igsoon imo na lagi paburot ang iyang kasing-kasing niya, ang iyang dughan niya to the point nga abi pa na lang okay ni gyud kayo. Mao nang usahay maglibog ang Pilipino nga thank you kasi mong kantahan naglibog ka sa man yaga-yaga ni o tininuod ni iyang thank you. Mo nang maulang na lang po tayo moingon ang Pilipino nga you're welcome. Kinga naman pag ingon og you're welcome. Oo po sige believe po siya no assuming po siya nga tinud komedya ra binuang na ganito ako mga kapaglaom and kini pag yung isa mga kapag flattery sometimes kana bitang it's a prank kanang atoan diya bitaw sa YouTube na to nga ganahan kita mag-prank mga kapaglaom remember it is a lie. It is a lie and it is detrimental. Na ako'y nakita nigsoon sa YouTube. Nagprang-prang sila nato bitaw amo nakita mo siguro mo to. Nato'y mailbox na day tao na bata dito nagsulod sa mailbox. Kada sulod sa tao igsoon sa ilahang mail, sa ilahang mga mail na sulat nila, ginaluwa po kinali tao dito. Uy, nakaabot bitaw mga kapaglaom usa ka tao. Dako kay siya. Ay wa man pingalan po dito. Pagsulod sa iyang letter niya sa mailbox niya, giluwa man. Tingkuha kuha na po niya. Gihulog na po. Giluwa mga kapaglaom to the point nga naa si pistola. Nawa na, kabalo namon siya nahitabo. Piting luuya sa bata. 16 years old, I believe. Katong naasulod sa mailbox. Perte yung tiurok mga kapaglaom. Be careful with prank, flattery because it is. Ingon pa diri mga kapaglaom. Tining ilad-ilad po ni Samson, no? Tanawa. Ang ilad ni Samson. Ngadto kang Delilah. Then Delilah said to Samson, di ba? There were 3 ladies at sa kinabuhi ni Samson recorded in the Bible. Katong Gaza nga woman, number 2 katong Judges chapter 14 nga babae nga sa Timnat katubitawng iyang gi adto gito giminyuan ginia and kini karon si Delilah from I forgot the name ko the place kung asa gikan si Delilah. However, sa dihang na in love gid siya kang Delilah, gihangyo gid si Delilah, gihangyo po siya mga tao. Sulti daw, dakpad daw na ginug asa gikan ng gahom o kusog ni Samson. Patik-atik po taon ni si Samson. Ingon siya bugkosa ko fresh nga mga nga mga tali gyud kanang prisko jud kay di ba kay maluyay ko parehero ko sa mga tao. Tuod man magigsunan gitadaan na to si Delilah sa mga kontra ni Samson, gibugkusan siya. Misyagit taon si Delilah. Ay, dali mga tao. Wala ray, mura ray taon o hilo mga kapaglaom. Tangtang, pitin suko sa babay, di gyuday ko nimo, giilan ra gyuday ko nimo. This is what he said. Behold, you have deceived me and told me lies. Now please tell me how you may be bound. Ang tao gani nga yagaon mga kapaglaom. Nga atikon kay sanan mahulog ra pod sa iya harapong laang mga kapaglaom. To the point nga ni give in na gyud si Samson. And we know the story how deadly lying is, how deadly flattery is. Dito ra gyud. Pagtuklod ni igsoon, he was stripped off of his kiniyang power niya sa iyahang buhok mga kapaglaom because he was a Nazarite and because gisulti niya, giputlan siya and he became very weak. And to the point nga hanging lisus Ginoo, panalagsa lang gini. Last na lang gid nako ning utter na kong power nako, please give me back my power, restore my power in order to glorify your name. Pero apil gid siya kamatay. That is how deadly this sin is mga kapaglaom. Next, half-truths. Kanabitang white lies ng atong nadunggan mga kapaglaom. Kanabitang pangutanon kanita, where na you? Kanabitang mag-text na mga kapaglaom. Kanabitang text na itong Pilipino ra ba yun? Amo, di yun diritso mo tunong tubag. Asa na ka? Ang pangutana, asa kami ning location nimo. Pero ang tubag, kung si tubag gani mga kapaglaom, kung si tubag, coming na ko. Tatrawa? Where na you? Kaming nako. Kaming nako natubag mong pangutana wala gyud. Asa man kagina? Ay, ingon nito bata. Asa man kagikanon late mga pirti magugkain dugaya gud sa jeep ba? Wa gyapon gitubag ang pangutana. Asa kagikan location na po. Pero ang gitubag dugay magugkaayong jeep good. Mga kapaglaom, half-truths are similarly equated with Scripture, in Scripture with lying. Exodus 32 verse 34. And I said to them, whoever has gold, let them break. Tanawa. Morning example mga kapaglaom ni Aaron, okay ha? Igsuon ni Moises didto sa kawanangan. Sa dihang si Moses ni adto dito sa Sinai, God asked him nga please
adto balik na dito. Nya kadadugay man siya dito, ingon ng mga tao, Aaron, pasig patay na tayo mga igsoon, magbuhat na lang taglaing Dios. Gidala na hinuon ta diri noon sa wilderness to die, magbuhat tag kuan, ingon ni si Aaron pa rin. Sige, tanggalan ninyo mga earrings of gold, maghimo ta. And so gitawag niya mga tao, dako man kay iyang gold yun. And so he formed a golden calf. And so ingon dahil pagnaog ni Moses, perting sukuan, Aaron, nganong imo man ni lagi pasagdan? Nganong wa man imo pugngini? Morning tubag ni Aaron, half-truth. And I said to them, whoever has gold, let them break it off. So, gihatag nila sa ako, o akong gilabay dito sa kalayo ang kining mga bulawan. Tanawon sa nahitabo, paglabay na ako sa bulawan, ni gawas ning, o sa kining karniro, kuyawa di kayo nila, half-truth mga kabalong. Kaya naman, tanawa ang verse 4. Balik ta sa verse 4. Ang giingon diri mga kapaglaom, and he received the gold with their hand, and he fashioned it with an engraving tool, and made a golden calf. Mga kapaglaom, siya gyud mismo ang naghimo gyud sa golden calf. Okay ha? So, naay klase-klase nga mga sala mga kapaglaom or kining pagpamakak, outright mga kapaglaom, naapoy half-truth, naapoy flattery, and mind you mga kapaglaom, katong atong natun-an kaganina, ang sala mga kapaglaom nga dili yung gustos Ginoo, which is this one, flattery, one of the lies. And so, diretso ta mga kapaglaom. Let's go to nganong makapamakak magyud ang tao. Okay, two fountains of lying. Okay? Actually, this is not two, mga kapaglaom. Three ni siya. Guilt, fear, and greed. Okay, ha? Now, we are guilty and fearful of something that something bad will happen to us if we tell the truth. Mo nang mamakag ta, kigpasig, mahadlok ta, masakpan ta, mahadlok ta nga makabalos sila. Basig inigsulti na tos kamaturan ang tao, oy, maode ni siya di ay. Ha, karon ka tindog-tindog din na sa Hope Channel, South Philippines, maode na di ay. And in order to conceal that, we tell a lie. Mga kapaglaom, trawang gingon diri. Tungod kinangahadlok ang igsuon ni Joseph. Joseph's brother took his tunic. Kay gilabay, gibaligyan naman nila, gilabay pa nila, gibigyan pa man gito nila, siguro gibugbog siguro to nila. Kay peti biya nasukuan nila. And so di na lang nato ni patyon, ibaligyan na lang nato ni. And so unsa man ipagulit nila? Para nahadlok sila kay basig pangitaan sa silang papa. So gimo na gikuha tong jacket, gikunis-kunis igsuon, nagpatay sila karniro, giduguan, pagulit dito pa. Tanawa pa nakita mi, mura kang Joseph man gyud siguro ni. Mga kapaglaom nakapamakak sila. Why? Because they were fearful of unsay sultiyon sa papa. Pero nahayahay ba sila, abi nila libre na sila. But you know the story mga kapaglaom, nga nagkita ragihapon sila. Ingon pas Biblia, be sure that your sins won't find you out, mga kapaglaom. And so, next, ang ikaduha, we lie because we greedily feel it will bring us gain. Okay ha? Mamakakta mga kapaglaom tungod sa atong pagkahakog nga makaginansya gitani. Unsa na itabo aning 1 Kings chapter 5 verse 22. Very common igsoon or very well-known nga storya. Si Gehazi or Gehazai ang assistant ni Elisha sa dihang sinaaman piti ginang palipaya kinaayo gid siya sa iyahang sangla dili dito kabahong daigsoon. Leprosy is sangla niya perti magino makalilisan. Pasalamat gid siya insa naagyo diri og akong gifts nga akong gihatag sa imo dawatan ni. And so Elijah said no, I won't take credit. Ang Ginoo mo ni ayo nimo ayaw kog tagayan. Uy, wa siya kabalo nga iyadeng assistant niya kikasayang kung siguro sa tuang panahon to magkapag pagkaninduta bench man dito katong sanin na pagkalilisa. Uy, kwato Louis Vuitton magpagkasayangan ni. Uy, and so ni babay taon pero una ni Gehazi sige lang apason ginanako ron. And so ni biyahe na mga kapaglaom. Natingala na wala si Gehazi. Niadto siya hangos kirin siya. Ingon pa rin siya. Uy, so problema. Napay problema, sir. Ngano na naaman ka? Ay sir, sorry kayo. My master has sent me. Tanawa yung gingon niya.
Indeed, just now, gipaapas ko sa ako ang boss nga si Elisha, kay naman ko'y duha ka mga gikan sa bukid nga mga anak sa propeta nga ni ani diri sa amua. Busa nang inahanglan day Mr. o medyo gamay kwarta gisa. Okay ba nga mangayo ko sa imua og silver and 2 changes of garments? Uy, tanaw sa dito mo. Because of greed, gibit-bit ni Gehazi mga kapaglaom ang gihatag ingon dayon ni Naaman. Sige, tagay, dili lang kay isa ka talent of silver, kundi duha gyud. And gipangbit-bit niya, gibutang niya sa bag, igsuon duha ka bag. Gibit-bit sa maong mga lalaki katong duha ka bog. Iyang gipadyo, diretso dito sa balay. Tanawa, if you read that story, dala dito sa balay ha, kimudiretso ko kang Sir Elisha. And so pag abot niya dito mga kapaglaom, dito diay si Elisha sa portahan. Gehazi, asa kagikan. Sir, kining kuan, nadihara ko dapitagod. Pero na ako'y kutuban, you did something very wrong. Mga kapaglaom, unsa nita mo? Ha? See how deadly lying is? Ingon dayon si Elisha, mga kapaglaom. Sugod karon. Ikaw, imong kabanay, malukop og sangla because ang sangla ni Naaman mabalhin sa inyong makalilisan. That is how deadly lying is, mga kapaglaom. If you tell a lie, everyone will be affected, mga kapag. Like a madman who throws down firebrands, arrows, and death is the man who deceives his neighbor and says, "Oy, sorry kayo, sorry po, I was only joking." Makalilisan. Do not quench God's anger if it tell a lie, mga kapaglaom. A man who bears false witness against his neighbor is like a war club, a sword, or a sharp arrow. And Proverbs 26 verse 28, a lying tongue hates its victim, and a flattery mouth works ruin. And so, unsao man nato ni nga masulbad ning lying, mga kapaglaom? Number 1, love the truth. Ingon pa sa Psalms 119, 104, and 228. 128. Through your precepts I get understanding. Therefore I hate every evil way. I consider all your precepts to be right. I hate every false way. I hope you love, mga kapaglaom. Sugod karon. Let us try to tell the truth. Lisod sa sugod, mga kapaglaom. So let us start slowly but surely. Let us love the truth. Fill your heart with truth. According to Matthew 34, verse 35, out of the abundance of the heart, the mouth speaketh. So kung unsay na sa mong kasing-kasing, if it's the truth, definitely mo assure ginasagsoon sa tuang mga sinultian kung tinuod na siya. Because God delights in the truth and in the inward being. Next, number 3, steer clear of falsehood. Meaning, kung padulong na, murag, dili magini mao, bakak magini, ayaw na lang yun igsuon padulong dito. Liko yun, steer, liko, clear of falsehood. Exodus 23 verse 7, keep from a false charge. Agor, the son of Jacob, prayed, remove from me falsehood and lying. I hope it is also our prayer, mga kapaglaw, because lying is very deadly. Proverbs 30 verse 8, put away from you crooked speech and put vicious talk far from you. And then Proverbs 4 verse 24, don't entertain falsehood, mga kapaglaw. Avoid people and influences known to lie and deceive. Dunay upat ka mga higala, mga kapaglaom. Ingon sila, saon maginihan nga makaigka sa kapoy kay may eskwela. Gikapoy sila eskwela, mga kapaglaom. Sige, mga absenta. Pag absenta, ingon pa nila, so ito irason kang ma'am, masukor, magini si ma'am. Ing nalang nga, maglisod kita niyan, and then, magplano sa ta, and so naglaag sila magkapaglaom, pero gusto sila pagkaugma, mga kapaglaom, nga makabalik yun. And so, ingon, so kung panguntanon ta ni ma'am, ni teacher, unsa to itubag? Inasan ko, flatan, sige, flat, sige, upat sila kabog mga kapaglaom. And so, nangadto sila. Pag-adto nila dito, mga kapaglaw nga itong eskwelahan, ingon sila, ma'am, sorry dyan kayo. Nga wala dyan binag-attend kagahapon kay na
perti ginamong sa ni naflatan manggugmi good ma'am padulong lang gyud mi sa eskwelahan pero naflatan gini mao ba na miss bigin ninyo ang quiz kagahaba nag-quiz ma'am sige ma'am mag-quiz pod mi ay ingon ni teacher sige ma'am gusto nimo mag-quiz o para makakatabang pod mi ma'am ba makakausa mong grado namo sige lingkod mo sige sayon ra jud kining quiz isa ra gyud question isa ka question ma'am sige lingkod mo dito isa duha tulo upat sige mo ninyo ang papel ninyo yung ballpen ninyo okay ready sige ma'am unsa yung question number 1 okay naara ko diri sa tubangan. Mind your own paper. Asa gini mo gahapon gani? Ay ma'am, padulong manggod mi ma'am yan naflatan man. Naflatan niya. Okay. Question number 1. Sige ma'am. Unsa man na ma'am? Sultii daw ko unsang dapit sa sakyanan nga ligid ang naflat. Asa dapit? Ready? Go. Na didto na nagkum ang krimen mga kapag kay wa sila nagsabot asang bandaha sa sakyanan ang naplat patay na didto na magkapaglaom busa. Number 4, avoid people and influences known to lie and deceive. Why? Proverbs 17 verse 4. An evildoer listens to wicked lips, and a liar gives ear to a mischievous tongue. Kung gusto ta mga kapaglaw nga makaangkong kinabuhing walay katapusan, kung gusto ta makaadto sa langit nga gitaganas Ginoo kay dili ra bagyod tanan igsoon basig na anatag pamakak, let us avoid people and influences known to lie and deceive. Okay. Next, mga kapaglaom, perti ka klaro gid ni sa napulo kasugo. Exodus 20 verse 16. Thou shalt not bear false witness against your neighbor. Okay Nganong gisulat maginis Ginoo kining pagpamakak gyud mga kapaglaom? Why? Because in John 8 verse 44, gipasamtop yun ni Ginoong Hesus nga ang tawong bakakon, ang tawo nga sigig pamakak, pag mata pa lang daan, mamakak na siya. Magpagbangon pa lang, unsa pa lang isulti, sigig pamakak. Ingon pa diri, you are of your father the devil, and the lusts of your father you will do. He was a murderer from the beginning, and abode not in the truth, because there is no truth in him. When he speaketh a lie, he speaketh of his own. For he is a liar and the father of it. Mga kapaglaom, makaingon kita, ikaw yung pertigid nimo kabakakon, hasta ginimong liwata. Nako, mga kapaglaom, that is found in John 8 verse 44. And so, liars, remember this. Ang bakakon, dili gyud makaatubang sa presensyas Ginoo. Makalilisang. Ingon pa Salmo 101 verse 7. Walay tao nga sigig pamakak, sigig pangilad, makapuyo sa akong panimalay. Walay dapat mugula sa iyahang pamakak nga atubang kanunay sa ako Okay? Ang taong bakakon mga kapaglaom di gyud kaharong sa Ginoo. Remember that, never forget that. So, mintras sayo pa mga kapaglaom, tanggalo nato ng haughty eyes and then lying tongue. Ikaduha na takarong gabi mga kapaglaom. And so, ingon pa gyud diri, the dishonest are not allowed in the city of God. Okay? Dili tanan nga nagtawag kanago Ginoo makasulod sa gingarihan. Remember, ang bakakon, ang mangingilad, ang dili tinuod, di makasulod sa gingarihan sa Ginoo. Pinadayag 22 versikulo 15. But outside are dogs and sorcerers and sexual immoral and murderers and idolaters and whoever loves and practices a lie. Kanus ani? Pinadayag 22 versikulo 15. Kinsa maning mga tawhanang gisulti diri, mauning mga tawhanang namangon sa ilang kamatayon makapaglaom ug nailad sa yawa ug ang ilad ingon pa sa yawa tara naana ang New Jerusalem, ang bag-ong Jerusalem, siyudad sa Ginoo, ato nang atakon. Kinsa man to sila mo ni? Dogs, sorcerers, sexual immoral, murderers, idolaters ug nahigugma og gabuhat og pamakak na
tulutimbangon gid nato ni mga kapaglaom. There is no white lie according to the Bible. Kaya naman, if you keep on telling white lies, in the end, colorblind na ka mga kapaglaom. Di nakakaila, kinaanad naman kag unsay sayop yun. Okay? Masig mag-colorblind ta mga pagkadelikado. Busa, alang sa pagtapos mga kapaglaom, na ay tao dire nga perti ka, grabe yung kinay ka-impulsive, o sa katao ka mga makasasala, at ubangan sa Ginoo, gani, gipredict na sa Ginoo sa Pedro. Pedro, before mo tugtugaok ang manok, imo na kong isalikway, imo na kong ibudi katuloy. Insan na, bisa pag mag-unsa Ginoo, itaga mo pa yan. I will never deny you. Ikaw pag-sure, pag-sure, Pedro ba? Bisa pag i-Facebook na nimo na, bisa pag imo nang i-hashtag, Peter will not, I am 100% sure, Ginoong Isus. Kuyaw kaysa. And so, sa nahitabo, mga kapaglaong, you know the story. First, diha siya sa citadel. Sa dihang ni ato sa dihang gidakop na si Ginoong Isus. Niingon dahil ang babae, para nakita siya. Mura ka kita man ko nimo, di ba kauban man kay Ginoong Isus katong gidakop, pataka man lang ka. Wala ko labot na. Wa ko labo kailan niya. And so nidagan siya igsoon. Pag-abot niya sa gate, kinag-atik-atik siya dito, gitugnaw siguro to siya. Dito, kuyo siya dito sa kining bonfire, magkapaglaw. Nanan po isa kabata na po nga babae na ingon. Murag apel man siguro katong gidakpan dito. Sina? And so he started cursing and swearing mga kapaglaw. Siguro na malikas gito siya. Pataka lang yun mo. Dili to ako. And so mga kapaglaw, nibalhin na po si Pedro. And on his third denial and third lie, ingon to, definitely kuyog mo ni Ginoong Isus baka tong Galilee, Jesus of Galilee. Perti na ginexekuha to the point ni tugtugaog ang manok. Mga kapaglaom sa pagtugtugaog. It was the time Jesus came out of the temple dito sa ilahang gimitingan igsoon because they were accusing Jesus falsely. Sa dihang ni gawas igsoon, sakto yung kayo nga pagtanaw gyud niya kang Pedro. But because of the eye of kanabitang mercy sa Ginoo, ang kaluoy tubangan ni Pedro, nalukmay gitawon si Pedro, ni uli siya igsoon, he cried because he told a lie. Igsoon, kumusta kata? Kabalo ba mo? Nga namatay si Ginoong Hesus dito sa cross, but when Peter died, ingon pa niya, ilansang tanis Pedro. Ingon sa ilansang magaling ko ninyo, please, kung ilansang ko ninyo, dili dito sa cross ng mura si Ginoong Hesus, kaya I'm not worthy. Dili na ako takos mga igsuon. Palihog baliha taon ko. Ang akong ulo sa ubos, para dili ko kaako yun nga maparehos Ginoo nga maglansang sa because I denied Him 3 times. Mga kapaglaom, sa dihang ni tanaw sa Ginoo, sa dihang mo tanaw ka sa Ginoo, please look at Jesus and let us melt our lying tongue. Please, ang hangyo sa Ginoo karong gabi, atong tanggalon ang atuang bakakon nga mga dila. Because if we want to go to heaven, if we want to spend eternity with God, truth must be in our hearts ug ang kamatuuran dapat mugawas sa atuang baba. Ayaw pagpangatik, ayaw pagpangilad, ayaw pag-yaga-yaga. Give everything sa Ginoo. Truth. Kay nga naman, bahalag di sila sa gusto magkapaglaw, ato ng sugdan. I hope, mukuyog mo nako karon mga kapaglaw, nga atong itugyan ang atong kaugalingon. Let us begin to tell the truth, bahalag sakit sa uban. May God bless us this wonderful evening, mga kapaglaw.